Gumikan sa kakusog sa uwan kaganiha, subling gibahaan ang highway sa utlanan sa barangay Subangdako ug barangay Tipolo, Mandaue City. Hinoon di kayo taas ang tubig gumikan sa nagpadayong drainage project sa maong lugar. Ang report ni Nico Serino. Kuha kini sa Mandaue City Command Center mag-alas 8 kaganihang buntag sa Dan Lopezaina, barangay Tipolo. Subling gibahaan ang dapit tungod sa pagbunok sa kusog kaayo nga uwan. Sa obserbasyon, di na hinon kaayo taas ang tubig ug maagian ra kini sa mga sakyanan. Doon na hinoy ubang mga sakyanan nga naniguro ug mibalik gyud sa agi aron dili makasungasong sa baha. May dapit sa tuod ang atong water level ganina katog yung pagkusog sa uwan. Nahubas sa sabnuon ang tubig baha sa pagbisita sa GMA Regional TV kaganiha. Apan pabilin nga gideploy ang mga enforcers tungod sa bugat nga trapiko kay na one-way ang kalsada gumikan sa road project. Katunga na sa maong proyekto ang nakumpleto ug natabuna na ang ilang gikaut. Ubos sa proyekto nga giimplementar sa DPWH ang repair ug maintenance sa cross drainage. Lapas sa taw ang gidak-on sa drainage nga gibutang sa dapit aron musaw sa tubig sa sapa. Ang maong lugar daling bahaan matag kusog ang uwan. Ako siya natabang yun, ang kanang construction din ang akuan, drainage. Dako siya katabang sa atong mga sakyanan. Samtang padayon nga gimonitor sa Mandaue CDRRMO ang kahimtang sa panahon karon. Closely monitoring lang kita ron. And with sa weather update na to sa pag-asa, then ato sang always kita nga nagmonitor sa atong mga low-lying areas, barangay. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.